Usa ka lalaki sa Uganda nga nailhan nga adunay 102 ka anak ug 12 ka asawa. Nagpahibalo nga dili na niya padaghanon pa ang iyang pamilya tungod kay mahal na kaayo ang cost of living. Si Musa Hazaya, usa ka mag-uuma sa Uganda, miingon nga ang pagsaka sa gasto sa pagkaon, healthcare ug edukasyon nakapahimo nga imposible na niyang masuportahan ang ingon kadako nga pamilya. Ang iyang pamilya adunay sobra 500 ka apo ug daghan sa iyang mga asawa nagsugod na og birth control. Human niyang giingnan nga dili na kaya ang dugang anak. Miangkon si Hazaya sa lisod kaayo nga pagdumala sa dakong pamilya ug ang paghatag sa ilang mga panginhanglan nahimong adlaw-adlaw nga hagit. Ang istorya niya mikaylap sa tibuok kalibutan nga nakapukaw og debate bahin sa gidakon sa pamilya, responsibilidad o kamatuoran sa pagsaka sa gasto sa kinabuhi. 102 ka anak ug sa katapusan giingon niya nga igo na.